gahapon atong gisaulog ang hinumdumo sa atong gisaulog gahapon ang berhen sa kasakit. Karon sa may itong gisuulog ang inahan sa kasakit. Pareho sila, mga inahan nga naguul tungod sa pagkamatay sa ilang anak. Si Maria dito sa atubangan sa krus naglantaw, nagtanaw sa iyang anak nga nagantos samtang siya namatay sa krus. Kining inahan, biyuda nga inahan, nausa siya, ikuyog siya sa lubong sa iyang the only son nga namatay. Mga biyuda kaniya ato, pinaka-luoy. Kaya wala na sila sa mga biyuda. Ang ilang may nangabuhi, agad sa ilang bana o sa ilang anak. Biyuda naman sa walan sa ibana. Karon namatay pa yung anak. Sa may mubuhi niya. Wala na. So, pinakaalaot sa tanan mga biyuda. Ay gitawag ka ni ato og mga anawim, mga tao nga nagsalig lamang sa panabang sa Ginoo. Dinigipakita ni Jesus ang iyang dakong kaluoy. Nakita niya iyang inahan. Nakita niya sa katong byuda ang iyang inahan nga nag-uul tungod sa nawatan siya anak niya. Bugtong anak. Si Maria, bugtong anak si Jesus, namatay. Ibati siyang dakong kaluoy sa inahan nga nawatan og iyang anakan. Human compassion. Ipakita ni Jesus, unsag yun ka dako ang kaluoy sa Dios. Kalang ka nato. The boundless mercy of God. Na sinati niya, He feel our sorrows, our pain. Dili siya sa ka-Diyos nga tuwa naglantaw sa taas. So may natabo niyo din na huyog siya sa atong kalipay o kagulanan. He feels our pain. So mo na nga pigita maikob muduol kang Isus panahon sa atong mga kagulanan, no? He feels our pain. He is concerned of everything that happens to us. Nindot kayo itong iyang pulong, wala. Ni-approach siya sa nanay, ayaw naghilak. See, nindot kayo. Don't cry. Don't weep. That is the words that we need to hear from God. Kung kita nagdangoy-ngoy, nag-uul sa mga kagulanan nato, our losses in life. That's a consoling word, no? Ayaw naghilak. Ako ang bahala. Pinindot kayo paminawon. Kung kita nag-uul niya, na ay muhunghong nato, sige na lang ko to. Mo ginang kinabuhi. So usa ka nindot kayo nga mensahe sa Ginoo. Sa atong mga kalisdanan, dili ta nag-iisa mo to pa. Hindi ka nag-iisa. Adonai, nagpaliw ka nato nga andam mo tabang mo console mo comfort ka nato sa atong mga kalisdanan o kagulanan. Itong Domingo, gapahinamduman ta nga kinahanglan ta mo pasan sa atong cross. Dili na option ang cross. We have to carry our cross. Pero ayaw kabalaka. Kaya naagi no ang Ginoo, kanunay nag-uban ka nato sa atong pagpasan sa cross. Kung kita sa atong pagpasan, mohilak ta tungod sa daghang kayong kagulanan, kasakit, tsaka ayaw naghilak ko kaya ni ara kong skiliran, kaya tabangan ka na kung pagpasan sa iba ko. Sumugo na ang pinaka maayong balita. We have a God who cares for us. God who is willing to
come to our assistance. A God who is full of compassion. Yung saya nga itong pagtanaw sa Ginoo sa ka tigulang nga bunguton, taas ang buhok, putig buhok, taas ang bungot nga, stricto kayo. Sa'yo ka, pak. Andam lag silot na to, dili na ang Ginoo. Dili na mo ang Ginoo, kaya muna ka ni atong image sa Ginoo, Diyos nga, sa langit. Sige lang tanaw na, pag may scope ka ng telescope ka, kasala ka, silot na yun, hindi na siya na. Muna ang Diyos nga, gipaila sa Ginoo ka na to. That is a loving, merciful God. Ito pa nila, ang Diyos, maluluyon, dugay masuko, dili sama sa among priest nga sana masuk-ano kayo dali ra high blood no. So amo na ang atong Ginoo dili sama sa itong mga kaparian nga usahay stricto kayo, malit sa kasal, wanay misa. Manindo kita alang sa pangamuyo sa katilingban.